Buntag ninyong tanan guys, majong Domingo, tibuok Pilipinas. Og majong oras sa lain-lain. Dapit sa kalibutan. Karon day guys, Domingo, November 3 na ron. Hiya, paminaw ganing gabi. Mamahaw na tanin jo guys, kaya sila miyay manglakaw sila mato sila sa ang extended family sa Danau, Valencia, Bohol. Madyo man sila guys, may mga baktin sila sa Lamay Tulin. Kasi siya nakadyo te, mula agra lagi ko pohon te, ug nana ko'y Hilux. Kaya na may bata. Hilux na barsahan. Ay, mukha na po nakalasan mo. Bitaw, kamura lang may adto, aron mga adto pus Aisa. Yes, sila Sirulin. Mamahan pa nito guys. Murang po na yung Bakiya. Day buwad, majo parehang dunya miyay kini sa jupog panabo. Da. Pugi diday karong may buto. Buyad. Ang daday. Ni. Lato. Og unsay nga na miyay? Sinurul. Dila-dila. Unsa man chicken di? Sinurul ba? Baboy. Pork mo guro na. Pork. Dig baboy kay pork. Ginoo ko. Ako ron. Iro mo na kasangaran. Ha? Sige na iro mo Na dali na. Kiyakel. Buhi Japon kinaya Di pa na exalin nga. nagipatay. Crabs gahapon. Ano mo na? Balhin. Relax lagi. Butang isa nag-tissue kay dahan na mantika. Kita ko ba? Kiyakel diri na tambong. Laag pa sa mo. Kabataan Aliston. Ako ning lingkod ako na rin tagbay. Agpas di ay sa kay ikaw ro may mag-drive basig mangurbada sa kal 180. Lubag dito ite. La, na. Lingkod na bi. Lingkod na niya. Lingkod na ba? Huwag ka maigag sa mong luto, ikadukot-dukot. Mo din ka tambukan hanging dukot. Kimuangay mo ko. Uy, Galag presyo. Naginto nakaganja. Ato na ilabtig ito job ito na ha. Uta na patag sa yuti inyong tanan. Sa naman pagpaniud to. Okra na pa isagol na haron, hindi na pwede taong karabantos. Pwede ka pa karabantos, nagamay. kan kag pan be. Siyan ha. Bata kay. Ako si mission mannog may kanon. Uwan pang bata, ngitag makaon. Abo naman. Para maghang ritsi, kapon. Ano ito? Uy, sinuwi mo yung punit. Ako mo guna punit itong ritsi. Ritsi itong precious. Hitan. Hitan yung baba? Padong. Pag na 5 minutes na. Da guys, daday mining abot nga grasya. Bahang kadong salamat sa grasya ug among bahin. Mabahinan pag mga estudyante. Bahala ginagmay basta kay naa. Unsa ba ni folder? Folder man din ni. Sakto naman din is upat ka bata. Na. To. Report. Ha? Mo gani. Da kuan folder. Para sa upat ka bata. Singanda ni. Pin and G. Asa man ni folder lagi ni. Folder. Da ikang precious. Di ko masabot din sa kay kanta man kanang egg. Water friendly comfort foot bed. Pang kuan ni siya guys, pang swimming. Dapat guys. Bawang sa ni pang
kuan siguro ni sa nibengan dali. Mini spice cookies. Spice cookies pwede ba ka ning bata? Pwede ba ka precious dali? Na lamig sudlanan. Di apoy kuan. Sama nih. Dapoy pang kuan guys, pang toothache. Ita, kadong salamat bahin-bahin nga nalaman ni na dari para makakaan pud ni tanan mga bata. Kayang paborito dia. Kani o kani. Maxwell House original roast kuan ni siya guys, kape. Kape man ni siya nga mao man ni kape-kapehon na nila sa ate. Mao pa ni ang pinaka-paborito guys. Manig ganahan ko dani ni siya kaning pang pancake mix. Daghan na pang pancake mix. Na ni siya guys, ready na ni siya. Iluto. Butangan na si jag tubig. Jadi apoy kuan guys. Kani Swiss Miss. Jadi ay Quaker Oats. Macaroni product pasta. Almenricana. Jadi ay sabon. Kani si Jaman yang paboritong sabon. Kanang dab. Dada Irish Spring. Di ay biscuit peanut butter. Lance Snickut peanut butter biscuit. Dada apay biscuit. Dapa po'y Quaker Oats. Pwede man siguro specious daning Quaker Oats. Tapos ang cinnamon. Dahil vitamins guys, para kung ning nanay. Si nanay na bahala na sa isang bahinan. Kirkland Signature with rose hips and citrus bioplanoid complex. Vitamin C. Nanay na bahala na sa isang bahinan. Swiss Miss milk chocolate flavor. Ug paborito na nga palaman. Peanut butter. Wow, kuan din ni corn beef. Corn beef. Itlog ba? Itlog. Itlog ba? Corn beef ni, di man gunis farm, corn beef man good. Oh, toothbrush. Toothbrush, siya na po yung toothbrush. At yung palit-palit yung toothbrush, ang mga toothbrush sa una mo ay ang gamit na peach. Scotch Brite, panghinluay sa plato. Toothpaste. Dapat po yung Swiss Miss, hot cocoa, Pop-Tarts, strawberry. Paano yung biskuit lang yun? Timplahan, ininit. Di ay ka Violeta. Stronger cell storage. Ang sama ni short man siguro no? Ang sinina. Grabe dyan sa ate. Basta may makapalit. Paboritong color dyan ha. Daghan ka adong salamat sa bagpak te. Malipay dyan din taon danis budoys. Kay ito si kuag bag. Eskwila. Kasuway paglamian nga bag kay sige naman sila ukay-ukay. Kuya Budoyski. Dahil inyong bahin Kuya Budoyski school supply. Lagi mong bag. Lami ka jung baga oy. Murag panguan. Bagpak. Kanawon sa niyan hanggang si Sudani. Capricious man siguro ni. Capricious. Nak, nanap po kay bagong nina, nak. Capricious man good. Na,
na agi sa pong gikuan kay paboritong color po na Capricious leggings. Og kuan long sleeve. Nga kuan onesies. Wow, nice. Ice cream. Nak, nanapagkay lamiing sa nina, nak. Far, far, far. Dagka na makagsinina pang lakaw, nak. Uy. Bata. Dagkan ka dong salamat eh. Nala di sininas precious pang kuanay. Pang dako-dako ay si Japohon. Sa may mo ika-istorya. Imo daghagagbahin precious. Salamat sa grasya. Yeah. Salamat grasya na. Dana pa di pang swimming nga sapatos. Swimming din na. Yeah, pag swimming di ka ng sapatos. Swimming din kami. Mag-swimming. Umuda ka na. Precious! Salamat pa mininay. Nana po ko'y made in USA. Gani hapon na lang ninyo guys. Mangilig sa dakot. Niluto na namog corn beef nga gikan sa Amerika. Pero magkisa rin. Masa ka po lamig baka gikan sa Amerika be makilaw ko. Sa hini mo? Kanang niya ma. Isa mo eh. Pag-ibig man. Yung gago. Linaw, gulay. Ubuad nga. Malunggong. Oh, pangalan mo. Kiyakel tambong na kiyakel. Marama ko na na yun. Gara ko pa yun. Ay, kuha plato. Dali mo ka gluto. Wah! Ni uwan na.